Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Karon ang ika-28 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 17, bersikulo 11 ngadto sa 19. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya ug napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila ug naninggit, "Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami." Ug nakita sila ni Jesus ug giingnan, "Lakaw ug pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianhon kadtong tawhana, unya miingon si Jesus, "Dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat?" Ug miingon kaniya si Jesus, "Tindog og lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.